nga himuon na to nga usat ta sa pinili sa Ginoo. Kaning kamuti, sabi niyo ang langit. Wapo kayo na, although wa man nag-emphasize niya diri. Basta ang iya lang giingon ni Apostol Pablo, ang atong paghagos papangalagad sa Ginoo, dili daw na ikatandi sa himaya sa Ginoo nga yatag nato. Dili ikatandi. Sa ato pag kini atong paghago mga lagat ag sige kuwang pa lang ni. Pero kung paningkamutan nato ni bisag dili ta ang ngayon atong bandi naghatag sa Ginoo, giandam sa Ginoo. Nalaygo ng Ginoo. Mo bitaw nang mangandam gyud ta. Ingon pa ang Romans chapter 9 verse 29. And as Isaiah said before, except the Lord of Sabaoth had lived as a seed, we had been as a Sodom and been made like an Gomorrah. Gawas kung ang Ginoo, ingon pa ni Isaiah, ingon ni Apostol Pablo, nga ang Ginoo sa kahitasan o ang Ginoo mighty, the Lord of Sabaoth, the Lord of mighty, magbilin gani siya gliso. Gawas kung di siya magbilin o gliso, mahimo kitang Sodom ang Gomorrah. Tanaw ang Sodom ang Gomorrah, gipangitaan 50 naabot. Diabot ang 10, naaba 5, naaba wala gipagawas. Kay nganong sunugon, maingon anak daw kining Pilipinas kung walay usa, walay duha, walay tulo, walay lima, dalaygon ang Ginoo naata. Walang Ginoo karon sa tiyang kamo. Nagpahinumdum ka na po, makita nga mga nahibilin o mga pinili. Mabita na hinumdan ni mga Isaiah, chapter 1, verse 9. Except the Lord of hosts had left unto us a very small remnant, we should have been as Sodom and we should have been like an Gomorrah. Morning giwali ni Apostol Pablo, katong gingon ni Isaiah. Magbilin siya small remnant. Remember this, and show yourself men. Bring it again to mind, O ye transgressor. Matod pa niya, nung dumini. O ipakita imong kagalingon nga ikaw, tao gyud. Dan-ani sa imong hunahuna, kamong mga naglapas. Nung pa niya. Sa verse 9, remember the former things of old, for I am God, and there is none else. I am God, and there is none like me. Verse 10, declaring the end from the beginning and from the ancient time, the things that are not yet done, saying my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Ano yung gingon? Calling a rebellious bird from the east, the man that execute my counsel from a far country. Yea, I have spoken it, I will also bring it to pass. I have purposed it, I will also do it. Hearken unto me, you shouted that are far from righteousness. I bring near my righteousness, it shall not be far off, and my salvation shall not tarry. And I will place salvation in Zion for Israel my glory. Although mao ni ang gipropesya niya sa mga Israelites, niya kita kay ni apil man ta. Ang pulong nila, mo punang pulong nato. O bitaw ng buwas, and is to come tanan. The same yesterday, today, and forever. Parihara na tanan kung gisulti niya atong una pa lang gisulti po na karon sa tuwa. No, mao ni iyang gingon, gideclare niya ang unsa iyang gideclare? From the beginning and from the ancient time, things that are not yet done. Ang iyang gideclare is kalibutan, katong butang awak yun na buhat. Sa matong butang awak na buhat nga hangtod karon mo na hinungdan bisita siya, kaning buhat nga righteousness. Kaya nga naman, ang righteousness manggod sa mga Hudiyo is sama lang sa trapo, hugaw barag. The righteousness of the Jews is like a rag, a filthy rag. Hugaw nga. Trapo sa tubangan sa Ginoo. Kung na hinungdan ni Jesus Christ, kung
di gani ninyo malabwan ang ilahang pagkamatarong, o dili kita maluwas. Kaya nga naman ilang pagkamatarong, wala ka pahimot sa Ginoo. Muna kung magbuhat ang pagkamatarong ang labaw nila, kanang pagkamatarong nga din, wala pa ginanahimo. Kung ito na karoon kita, magbuhat siya of short work. Ngaroon atong buhaton to, atong iyang gideclare nga things are not done. Iyang gideclare sa tinuod lang, wak mo ginahibaw ini butangan ni. Kung dili nimo i-search, mo bitaw na ang preacher magsutid na og acceptable word ingon pa niya sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10. Ang preacher sought acceptable word. Kanang mga dawaton nga mga pulong ba sa tao, kanang pulong gyud nga din judgment. Kay ang pulong sa Ginoo ni David, the judgment of the Lord are pure. The judgment of the Lord are sure, converting the soul. Maka-convert ni sa itong kalagyan, tubangan sa Ginoo. Maka-pangusap ba? Muna ingon pa niya din ang counsel sa Ginoo, iyang gideclare, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Nga buhaton yun niya katong iyang gusto nga kalipayan. Nga mga anak sa Ginoo, dagaan niyang time aron madawat sa Ginoo ang kalipayan. Dili lang kay kanunay lang ta, watong simbahan ang Ginoo malipay. Sige tagday, sige tagsamping mo na inunday ni Jesus, why do you call me Lord, Lord, and you will not follow my saying? Di man day mong sunod sa akong mga panulti. So, bitaw na. Karon nagbisita ang Ginoo. Dili lang kay kinibisiting the forgiveness of sin, kundi the redemption of the remnant. Sige siya redeem sa mga tao kaniya itong unang panahon. Sa panahon sa Babylonia, yang gilukat pinaagi ni Daniel, ni Shadrach, Meshach, at Abednego, wa nang gyapon nagpadayon. So diya gibuntog sa mga Syria o sa Persia ang Babylonia. Motong ang hari sa Persia naghikab ang Ginoo sa iya nga diin mo declare siya bisag dili siya iya sa Ginoo, gihikab sa Ginoo aron mag-declare ng yutong hari para sa mga Hudiyo. Kay motong time nga giredeem niya ang mga Hudiyo sa panahon nga diin gikan sila sa Babylonia. Motong niingon ang Syria, ang hari sa Syria, ako mag-declare kaninyo mga Hudiyo adto mo dito sa inyong yuta, magtukod mo simbahan. Buhatan ninyo ang tanan ninyong mga pagpangalagad sa Ginoo. May matod pa dito, siya naghatag og redemption sa ilaha. Naghatag og gamayng panahon sa ilaha. Pag uman ato yung gibuhat, nahimo lang gyapon silang nagpakasala. Muna dagang kayo mga redemption sa mga tao sa Ginoo tumuna, pero karon mo ni akong Ginoo the last redemption ni final ni sa grasya sa Ginoo sa iyang pagtawag sa tuwa. Kanang butang nga wa pa nahimo, una usa ka butang nga din ato nang buhaton. Iniguman ining COVID kay nga naman. Aron magbuhat na uban ang kalipay ug kasadya. Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Nganong wa man ni gipadayagot. Gideclare makani ang gideclare day ining pulong sa Ginoo katong butang nga wa mahimo sa mga tao. Kung sa maning butangan ni tinuod yun ni kay gitago man ni wala niyon si Jesus Christ. The kingdom of God is secret mystery. Ano hilom lang ba mo nakita karon diri mga dagko kay mga simbahan, pero kini atong simbahan gamay lang ni halos man gani ni di sila pwede simbahan ni kay ano man tanaw ba gyud ni. Pero ang pulong sa Ginoo sa ingon ni Apostol Pablo wala nagpuyo sa binuhat og tao, binuhat naman nato ni ako. Pero ang gusto sa Ginoo kanang binuhat niya nga ikaw yung buyan mo bitaw nakita ang templo sa Ginoo kung wala ka diri. Dili mahimong templo sa Ginoo kung way tao diri. Ug labaw sa tanan dili mahimong templo sa Ginoo kung wala ang Ginoo diri, nga ang Ginoo mo nang pulong. Muna niya ang gingon diri sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11 ha. He hath made everything beautiful in His time. Also He hath set the word in their heart.
so that no man can find out the work that God make it from the beginning to the end. Tanawa. Kasi gibuhat sa Ginoo. Everything beautiful. Anong gibuhat man ni sa Ginoo? Everything beautiful. Unya iya pag yung gisit ang kalibutan in their heart, naaron ang kasikasing sa tao tungod sa kagwapo diri, ang iyang kasing-kasing naarag sa kalibutan. Ano man? Aron ang tao di ka kaplag sa bulaton sa Ginoo nga iyang gisulti pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Tanawa makaiwitan ko ganong ginunini man eh. Ano wa man gyud nimo gibutan ang mga bulaton sa amo kasing-kasing, ang imo hinung gibutan kalibutanon. Kamo kay balo mo ngano? Kaya ang prophecy sa Ginoo jud ra nakatulton. Katong nangita lang. Mo nang ningon ang pulo sa sayap, pangitaan ninyong Ginoo samtang hikaplagan pa. Puro pangitaan ninyong gingharian sa langit. Kay tinago ni, pero kita mga alagad sa Ginoo, gipadayag ni sa Ginoo nato. Mao bitaw na sa tinuod lang unsa tong bulaton nga wa pa nahitabo. Unsa tong bulaton sa Ginoo nga gitago. Ako nang nakaplagan, kay gipadayag na sa Ginoo, ano sultihan ta mo kanang work of righteousness, the good works. Wabot na ta ng panahon na wa pa man manigikuha sa Ginoo ang COVID. Gusto sa Ginoo nga katong mga padala sa Ginoo nga nakadungog sa iyang pulong. Diyan na ta magsugod. Buhaton na itong righteousness, the good work. Aron mo kato ang makahingpit sa tao sa Dios. Kaya nga naman ang kitagaan tag panahon tanawa. Sa iyang gingon, He make all things, made everything beautiful in its time. Sa atong panahon, gwapo kayo ni mo na lugaron, di ba? Pero karon nawalang kagwapo kay nga naman. Napugnan man lang. Also, He hath set the word in His heart. Na, gibutan ng kalibutan, gusto kita ng kalibutan, gusto ta. Tudlo na sa Ginoo, aron katong mga tao na pinili sa Ginoo, katong mo bitaw niya, ang purpose mong sa Ginoo, doon na siya pinili. Doon na siya tinawag. Kung sa imong pagtuo nga si Kristo, tungod sa gugma sa Ginoo nga ni sa kalibutan, gihatag niya yung bugtong ano, kung ito ka, kana si Kristo grasya na, di mo nang dawaton, kinahanglan yun imong madawat ang kinabuhi nga walay katapusan. Nya kanang kinabuhi nga walay katapusan, di mo nang buhaton kung unsa nang mga kinabuhi nga walay katapusan. Mga bulaton sa everlasting life, dili lang nang buhaton nato ni atong kagalingon nga din magsimba lang ta sa Ginoo. Dunay bulaton aron mabatunan nato ng everlasting life. Although ang Ginoo nag-ingon, nag-declare siya sa mga butang nga wa pa nahitabo, mabitan ang sultihan ta mo pero dili pa karon ang ako'y sulti ninyo. Kaya nagampo ko sa Ginoo kay dunay gilibel sa revelation. Anong nakasulti siya, I am the Alpha and Omega. Sa diha nga musulti siya ng Alpha and Omega. Time na pag umaning COVID-19, katong Alpha and Omega mo na tuyang tingin sa tuwa. Ang sinugdanan o ang katapusan mo ni ang short time. Ingon pa niya din the word that God make it from the beginning, no man can find it. Bakit pa niya? So di nato niya ringon ang kaplagan ni Ecclesiastes chapter 8 verse 17. Then I beheld all the work of God that a man cannot find out, the work that is done under the sun, because though a man labor to seek it and to seek it out, yet he shall not find it. Yeah, further, though a wise man think to know it, ye shall he not be able to find it. Tanawa, kasi bride pa daw, dili yun siya kakaplag ini. Ang bride di kakaplag, dalay ko ng Ginoo, dili ko bride. Ang tao, matod pa sa Ecclesiastes, ningon ang Ginoo, tanawan ninyo, ipakita daw niya, ang buhat sa Ginoo nga ang tao dili makakaplag. The work that is done under the sun, nga ang iyang gibuhat diri ubos sa yuta, wa ang tao kay balo kung
ibuhat ba ni sa Ginoo. Mo bitaw na mga tao nga di makabaton gani og kwarta, di magpasalamat sa Ginoo. Mo bitaw nang muadto lang simbahan pero wa day pagpasalamat mo nang muadto sa simbahan. Nor thankful to God. Although di know God, nor thankful to God. Kaya nga naman, wa niya pasalamati nga ang Ginoo nagbuhat ana. Giprophecy man po na daan. Di ka kakaplag anang buhat sa Ginoo, di ka kasabot anang kinibuhat sa Ginoo. Muna mga tao, di na mangita sa mga sugo sa Ginoo, sa mga pulo sa Ginoo. Kaya nga naman, wa man nila ni ilhan ang kinibuhat ni sa Ginoo kanang gihatag sa imo. Mo na kung ikaw pinili sa Ginoo, kasabot di ka ang kiningtanan. Gihatag sa Ginoo nimo. O bitan na ninyo si Apostol Pablo sa Corinto mo to. Na kini atong pagpangalagad mao kani ang paghatag og liso nato aron kanang liso mo tubo muhatag ng daghang pagpasalamat sa Ginoo kay siya may naghatag kung tinuod kay sa Ginoo mo nang wadto ka sa simbahan mo ni kung magpasalamat ka sa Ginoo dili sa balay kun dili sa simbahan ay ang tinuod nagpasalamat kadtong nagilag sa kaadlaw nga lahi ni mo bitaw nang mingon ko nito lahi kining adlaw ni mo ni ang ato ang pag-adlaw sa pagpasalamat sa Ginoo sa tanan atong nadawat mo na nga gitago ni